secular songs kana mga kanta nga kuan no, pero anang mga kanta nga may lesson. No, kaning mga pabatsang awit secular songs man siya. Kana mga kanta nga gitawag og pang-strengthen sa atong loyalty sa Philippines, mga secular songs na. So, mo lang yapon pastor no, akong pangutan at ano niya pon sa mga artista. So, halimbawa artista nga Diyos nun or alagad sa Ginoo. Pero halimbawa singer, alagad siya sa Ginoo, gakanta siya sa simbahan. Arang wala pud ba yan na siya sala kung gakanta pud man siya sa world, arang mga worldly song. Arang sabay, nang sabay arang dili niya maano pastor ba nang sabay jud nga sa Ginoo gakanta po siya sa worldly kay trabaho man niya murag di jud niya malikayan pastor ba kay dira man niyang kinabuhi pud ra panginabuhian jud niya. Unsay mo maingon na sila pastor? Ang matawag diha mura na kag doble ang imong gitawag master. Sa simbahan ang Ginoo imong gi-bless. Pag awat sa kasimbahan, gi-bless na pud nimo ang imong gitawag kaugalingon. Pero depende na kay do naman gawin mga example lang, gakanta siya concert, gakanta siya o kuan pero dili. Doon naman po yung mga songs nga secular, doon na po yung songs na gitawag og worldly, na po yung songs na gitawag og love songs. Na kanang kanta ka og mga kuan, mga wedding love songs mo na. So kung dili na ka mo kanta na, ay pakantahan ng mga believer. So kay ikaw may i-invite kay abang ka Christian ka niya. Close mo. So mukanta ka, okay na kay love songs. So, depende po sa gitawag o kung sa imong gikanta. Kung worldly, ayaw pagkanta. Kung secular, okay lang. Ang secular songs, kana mga kanta nga kuan, no? Pero anong mga kanta nga may lesson. Kaning mga pabatsang awit, secular songs mo siya. Kana mga kanta nga gitawag og pang-strengthen sa atong loyalty sa Philippines, mga secular songs na po yung mga folk songs. Pero worldly songs gani, kana mga worldly songs, ayaw, good. Kay, sa atong pagsulti man good, yung pang Biblia, every word out of your mouth, manubag to si Ginoo niya. So, kung nagkakanta ka simbahan, unya, pakantahon ka to worldly, ilabi na parang kay, kanuhay, hospitarin mo sa ilaha, tumahin mo, pugni mo kagaling, ayaw pagkanta, kay compromise naman. Kaya ang ato diri di ta gusto manubag sa panahon ng mga tupad judgment siguro kay sa judgment ang tanan ko nga ang i-perform na to sa atong mga pagpanulti, sa atong mga pagbuhat, sa atong mga panguna-una, sa atong mga aksyon, manubag man gud ta sa Ginoo. So, ang akong kasulti diha kung gakanta ka simbahan, nya pakantahan mo to sa gawas, depende. Kung ang ikanta nimo worldly, ayaw gyud. Daghan man mga kanta nga worldly nga meaningful unya kuan siya kanang gitag provocative sa mga tao. No, pero naman kanta nga mga may pagkabastos kanta kay kanang kanta nga Maginoo pero medyo bastos. Ako dili ko kayo kuan nang ano man. Ngano man nga ang Ginoo apilan pag medyo bastos, dili na sa dapat. Ang dapat nato kung Ginoo lang. Nami dahil kanta nga makaginoo gyud. Okay, so kana siya pagpahinumdom nga ang pag-compromise atong bantayan. No, kay ang Biblia nga love not the world, either the things of this world. Di nato higugmaon ang mga butang sa kalibutan ni ang kalibutan mismo. Okay? So, wala siya ang saktong tubag nga ato yung gibe sa pulong sa Ginoo. God bless. Napay dugang pangutana? Okay, so atong tapuson ang atong kuan karon kahaponon. I hope nga dili mo magpanuko. O uspon ako kung ang atong mensahe gikan sa Bible nga murag naka-heart sa imo, naka-correct sa imo, una ka mo react nga murag imo kong i-judge kay hilabtanon ko o sa kuan pa murag pakialamiro ko, pangutan na sa imong kaugalingon basin og ang Ginoo gusto nga i-correct ka kay ang imong kalag sa panahon sa judgment basig ma-i-judge ka unya sa
imong kalag tungod sa imo karon nga gitawag og pagpauyon sa mga butang nga di uyon sa kabubuton sa Ginoo. So still atong tapuson ning atong karon nga adlaw o ni kapunon sa maong mensahe nga akong ipahabol sa inyo ha. God bless you and more nga blessings ang mag-aabot pa sa kinabuhi nimo o sa kinabuhi tanan pagapanalanginan ta sa Ginoo.